Sige no. Unya dayon karong buntaga malipayon tagdako kay ni ana poy atong mga bisita nga ako gyud gituyo pa aray sa atong announcers booth kay ganahan ko makikinabi ni nila. Mga butanis sila mga kigalaan nga mga masahista. Angan sa ilang kuan indikin kining gitawag og Caring Hands Blind Massage, no? Ni karon mahigala sa atong Sibiana. Atong hinabion kadali ha. Kay ni nag-donate pud sila. Naghatod sad mga higala og donasyon sa atong Sibianan. Good morning ninyong duha. Good morning, Attorney Rafael. Sige, laila sa tabi kinsa may ngalan nimo? Ako attorney si Randy Badinas. Ako ang president sa amuang grupo sa Caring Hands Blind Massage. Very good no. Ikaw may president, 5 ka ana. So ikaw president naman kay mahimo. So imong kuan na yon nagsabot din mo ani nga magamot-amot. Amo gining gisabutan attorney kay sama sa imong giingon nga silbi kita man mo yung mga usa sa mga leader so kinahanglan atog yung pasiunhan. Oh, bitaw. No? Bitaw. Salamat kay Randy ha. Imong kauban kinsa man ni? Ako attorney si Virgilio Junior Olivar attorney. Virgilio Olivar. Okay. Taga-asa man ka Virgilio? Ako ang kuan gyud ni province address is San Francisco Camotes. San Francisco Camotes. Uy. Unya amang ka sa Cebu. Na ako sa kuan Mandawi. Mandawi. Ako Mandawi. Okay. Nya ikaw Randy asa man gining inyo? Taga Cebu City ri ko attorney nako sa Lahog na Apas barangay Apas. Mo ni nakanindot no nga kuan ani ba nga ang tanan nga people from all walks of life, mga kaigsuunan, tanan, nibati ining sitwasyon karon nga nay nga matay, nay nga biktima sa linog, tanan tanan mahimong makapadayag sa ilang gugma sa bisan unsang pamaagi nya kining sila mga higala gaamot-amot. So mo na ron nga naman kay mahimo mo lang akong giingon sa kong gulingon ako mga staff dos DOHP number 1 gud ta kita goy overall number 1 radio station sa Cebu unya di lang ta wala tay buhaton naman tay mahimo muhimo ta unsa to mahimo so mo na nag-initiate me nya mo po ni ang atong mga igsoon nga mga butat awan randio sa ako may president naman koy mahimo so atong inon nga mag kanang mag-amot-amot ta so mo ni pila man mo kabuk nga mga masahista nga mga buta ni ining Caring Hands Blind Massage nga nagamot-amot ani Ubay-ubay gyud attorney mga 20 kapin mi kabuok unya kani siya nga donation attorney sa amo ning branch dito sa Ormoc City. Leyte. Okay. Kay ang among branch diri sa Cebu, negative naman ta wala naman tay branch diri sa Cebu kay gidasmagan mamig dako kay bulog tubig attorney amura mi plus lag na flood control. Na wash out sa attorney. Uy, maubasos Ginoo ko. Okay. So mo nga nagaamot-amot ang atong branch dito sa Leyte. Yes, attorney. So sa pagkakaroon, asa man mo kuan ron? Sa pagkakaroon attorney, nagimi sa Ormoc nag-base karon kani si Olivar gahapon pa ni siya naabot gikan sa Ormoc kay siya mo representative didto nga akong gipada padong diri kay para at least naasay makasulti ba sa maayo. So kining Caring Hands Blind Massage na tuwa sa Ormoc ang ilang kuan ani ron. Asa man lapitan na sa Ormoc kung panalita makaadto dai mig Ormoc bisita mi dito kay makapamassage ta dito sa inyo dito. Oh yes, ang mga branches attorney sa Ormoc tulo ni siya ka branches. Ang Gaisano Riverside. Okay. Gaisano Riverside o Gaisano Capital Central. Okay. O ang GNF Department Store. Nara na mismo sa syudad sa Ormoc. Okay. O sige, so mo ni ang kuan no, mayo kay nitubag mo sa atong panawagan gyud, no? Oh. Nitubag mi attorney kay ako o ang ako mga kauban kung gi kami mo fan gi kami no fan ikaw gyud naman number 1 gi kasama kasing-kasing attorney mo no? Dili man ako unang higayon nga nakaanhin din sa estasyonan naka-pledge sad mi katong sunog sa katong sunog pod sa Mandawi katong sunog gitawag ni anime so nihatag sad mi karon tungod sa ato mga kaigsunan pod nga dako gikay damage kang kay nangamatay mo na kini nga mong tipik ra kay gamay ra kayo pero at least gikan is kinauyok kang bahin sa among dughan attorney among page na importante tabang nya kana god ang may dako o gamay ang dako ang gugma man nato og ang atong pagpakabana no nya kana gong gidak-on sa kwarta depende mo guna og silusyutan may pasultion gamay nang kwartaha pero sinsiyo ra nang lusyutan pero pareha nato dako na kanang kwartaha so mo na asa man to inyong gi-donate asa man di ara dire pila man ni siyang kuana
Kuha ni siya attorney, Di. 10,000 pesos to ni 10,000? gikan sa atong mga kaubanan sa Oh, Caring baby, Hands. Gikan sa Caring Hands, Blind Massage or Ormoc. Ormoc team. Dara dara ang Okay. Okay. Ikaw na lang ihapan Ikaw na na attorney. 1,000, 2,000, 3,000, 4, 5, 6,000, 7,000, 8,000, 9,000, 10,000. Okay. Salamat kayo. Ako ihatag ni Inday Marisa Badges ni. Ikuan day ha, 5 ka ano day maka-touch kayo. Abi ninyo kanana ang inyong presence karon naghatod mo ning 10,000 pesos dako kay nga mensahe. Number 1 sa atong mga igsuon nga mga nabiktima sa linog nga daghan ang mga tao nga nagpakabana nila. Ikaduha dako ning mensahe alang sa mga tao na minaw to karon nga kanana ang muhatag puto nihatag gani sila no na ilang organisasyon kita pagkaani ron no. Tinuod yun na attorney. Daghang mensahe ng inyong presence karon dito sa Sibianan DYHP. So salamat kaayo Randy og Virgilio no sa inyong pagbisita diri sa atong Sibianan DYHP. Oo. Nya attorney, tuguti lang sad ko pagpasalamat sa ako po mga kaubanan diha sa kana. Ormoc. Sa atong mga kaubanan diha sa Ormoc, sa Caring Hands Blind Massage sa mga kaubanan nato no. Daghan gyud kay salamat sa inyo ato ang nauyunan nga kasabutan nga mo pledge ta. At least ang ako ang mga plano wala sa ninyo ang ako ang pagpasiguna wala sa ninyo wala uyon gyud ang tanan attorney hands off gyud nga mo ni among buhaton nga mo donate me so completely na hatod gyud sa atong kauban nga gikan pa ni siya sa Ormoc nahatag og karon sad amos ang gipadangat mismo gyud ni mo attorney. Salamat kayo ha. Kini ni ang Randy Badanes o Virgilio Badines o Virgilio Olivar. Olivar. Oo. So shout out sa to mga kaubanan dito sa Caring Hands Blind Massage. Caring Hands Blind Massage. Shout out sa tanan namang mga customer attorney nga. Nami customer niya si Madam Maris Daroy nga kanunay gid siya everyday gid na siya attorney. Magsige gid siya paminaw nimo alay idol jud kang Madam Maris. Idol. Salamat kay kusog dito sa Ormoc no. Kusog grabe, attorney. kusog attorney. So kayo. Kusog pas flashlight. Labi na namo nga mga kuan gyud, mga blind, naay mga cellphone, install ag apps, minaw dayon. So salamat kayo. Salamat kayo. No? Okay attorney nya mo na to daghang salamat sa paghatag ninyo og atang mga personnel diri mabiyabihon kayo sa Ma'am Kem gyud og si Kem, ang atong si- security guard nga amigo dai ni nako security guard diri si Bayimo. Amigo din nako niya. Si Ma'am Kem sab og si Sir Gerard ba to ang ni Gerald. assist na mo. Gerald Albios. Albios. Oo. Sige, salamat kayo ha. Daghang salamat Salamat, attorney. attorney. Hinaot nga kamo diha taga Bugo kuan lang mo. Kana Relax lang mo diha. relax lang ta kay naay Ginoo. Nya daghan nag-ampo para nila. Daghan gid attorney. Kami gani nga mga visually impaired ni tabang mig ampo para ninyo nga inyong makaya ang mga trahedya nga Trahedya niabot nga ninyo niabot. karon. Okay, mao na mahigala. Salamat kayo ha sa inyong pag-anhi sa atong Sibianan. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1.